Asa kay nindot ni butang ha? Mahal ka ba kung palit dire? Istingan na to dire be. Okay ah. Sinapailaing. Ilalong ka para di ko matumba mo. Sige mo katumba ni. Lisod mo tukod. Sa orasa ron. Wang! Steven! Mata na diha kay uto na panilig sa dito. Wa kay trabaho nabuhat ning sa nang orasa ron. Okay sa diha ay. Saong ka ko niya. Steven! Wang mata na diha uto na. Panilig sa dito kay daghang kay sagbot sa gawas. Asam tong bata. Wang! Kabunal ka? Mata na, Wang! Mata na diha uto na, panilig sa dito. Ukay ng papa, uy. Balong lami pa kaya itong tulog. Unsa man? Tulog pa ko, manilig lagi ko ron. Sabot, kabalong natulog pa ta dire. Ang ama, ira kag kulito ka na imong motor, may rabag pahiram ka. Ay puangod ang mahana ka. Tulgon ba kay ko pa? Asa mang silig? Magitaan di anak! Alangan magitaan dalan ako na silig! Atos bulakan gi sangit ni mama nimo! Magitaan dito! Asa mang silig diri butang mama? Ay papa, uy. O guro di ang pasabot kay diri man niyang ingon. Pa, nanilig na ko! Ang silig! Luyat kayo! Dili madala ang sakbot! Katulgon pa matingali ka dong. Yun na pa, anong isa ra man nakabuk imong silhig? Lagi ko, isa ra ka buhok, abot ni Pato, mao man niyang gikuan. Laing kay kunoy kay ang sagbot, di na ko madalag asa padulong. No, yun din ang ingon nila kuno nga kung ikaw ra maglihok sa inyong relasyon, di mo kaabot kung asa padulong inyong destinasyon. Mas maayo man na isa dong, kay isa ra masakitan. Kay kung imong doon, daghang kasing-kasing ang maglaom. Kol! Ali sagot! Kol! Tulor man pud lagi ni kabuk imong kahoy, nanaway ka siling na ko isa ra kabuk, tulor man kay imong kahoy. May manang kolo dong para I love you.